Mo na yung gingon sa Hebrews, sa diin ang Hebrews nagsulti, nga diin si Moses nagingon. Sa Hebrews chapter 12 verse 21. And so, terrible was the sight that Moses said. Matod pa niya, unya, moabot ang makalilisan sa atubangan nga giingon ni Moses, nag-prophesy si Moses sa ulang adlaw adunay terrible things manghitabo. Usa man ang terrible? Kanang parehara na sa punulungan terrorist. Kanang terrible nga talagsaon yun, grabe yung kayo. Muna giingon terrible in the sight that Moses said. Nga naman, ingon sa verse 21, I exceedingly fear and quick. Nga naman, kay akong gibati gayod ang kahadlok, exceedingly dako kayong kahadlok o kanang pagpangurog. Ano man, terrible gani na mahitabo, pero ang iyahang challenge sa mga iya sa Ginoo, ingon pa dito sa Hebrews, sulat ni sa Hebrews ha, gibutang ni sa New Testament aron mahibaw ta kay ngano man ang tanan mga pulong sa New Testament na isulat na sa Old Testament. Nga matod pa niya sa verse 22, but ye are come into the Mount Zion, unto the city of the living God, and the heavenly Jerusalem, unto the innumerable company of angels. Ngano ako ning ibalik aron pasabton kay Buba. Nga aron kita mahimo gayong iya sa Ginoo kay basig baliwala lang ninyo ani lang sa simbahan diri. Wa bitaw na nga diin ako ning gibalik nga ang tao daw kuno bisan pag giprapisi ni nga dunay terrible nga mahitabo or exceedingly makahadlok gyud fear and quick nga makapangurog yun ning mga terrible nga mahitabo, pero matod pa niya, but you are come into the Mount of Zion. Unsa nga Zion? Kanang Zion is spiritual words na walay Mount Zion diri. Gitawag lang nag Mount Zion diri sa Bible kanang mga lugar nga diin ang tao magdaig sa Ginoo, that is Mount Zion. Sa latod pagkasulti is spiritually mga simbahan. Dili ng church, simbahan. Usahay man kini atong Bisaya mao nang church, ang church yan apay church, iglesia, simbahan. O maglibog na ang tao hinuon, sultihan ta mo among Dios. Dili Diyos at kalibog ha. God is the God of order, not of confusion. Dili niya palibugon ang tao. Ganong maglibog man mo na mga tao maglibog na lang. Dagang ko yung mga nabasahan dito sa YouTube, kung natanawon sa YouTube, mga pastor naglibog na sila kung magpabaksin ba o dili. Ano maglibog man mo? May gani ang vaccine is para makasimba mo. Kanang marka yun, para di mo kasimba. Asa may inyong gusto. Kay mo daw ng vaccine, marka na daw na. Baksinan gani mo, aron makagawas. Yung kaya inyong simba naman sa gawas. O bitaw na nga din sa ang tao na libog. Mas kuyaw gayod kung markahan mo, aron di mo kasimba. Hamay gusto ninyo. Baksinan mo, kaya di mo makasimba, mo ba na ang plano sa gobyerno? Di man siguro, di ba? That is a trick lang na diri sa kalibutan. Pero doon na tayo magyatag sa Ginoo. Muna itong paymuslan karon. Nga matod pa niya, but you are now, are come into the Mount Zion and into the city of the living God, sa syudad, sa buhing nga Dios, og ang langit ng Jerusalem, spiritual mo ni ang langit ng Jerusalem ka ng mga simbahan, may unta matinuod na nga kini mahimo gayong heavenly Jerusalem nga diin ang Jerusalem mao na ang meaning nga diin templo sa Ginoo. Anang templo sa Ginoo, kabalo ba mo sa nang templo? Dili na imuhang templo. Kung natukod man na diri ang templo sa Ginoo, wala pasabot nga ang Ginoo naa diri. Kundili, moabot ang time sa adlaw sa Ginoo, ingon pa ni David, nga din ang Ginoo munaog lang. Mo nang nangita siya, kung ako mo ay nagbuhat ining kalibutan, langit, asa man inyong balay nga akong buhat, ang akong kuyan. Matod pa niya, where is the house that I may raise? Kanang magpahulay siya diri, mo na every Sunday, mo na ibuot pasabot diri sa Bible, or do Saturday man sa inyo, bala na. Basta kanang meaning sa Sabbath is the day of the Lord, that we will worship God. Muna yung gingon din the heavenly Jerusalem unto the innumerable company of angels. Kung kanang simbahan nato nila, bisag kinsang simbahan, nga din kana mao'y gitawag Mount of Zion because
nagdaig ug nagsimba gyud sa tunay nga Dios, mao na ang city of the living God. Kanang mga simbahan nga diin mahimong sure gyud nga mahimong city of the living God and the heavenly Jerusalem, which is nga matod pa niya anto innumerable company of angels. Nga din kanang simbahan nga gilibutan ug manulunda ba? Muna kung mingon ninyo gilibutan tag manulunda mo ayaw mo kadlok anhi dili. Kay nga naman sa verse 23, to the general assembly and the church of the firstborn. Ngadto sa mga munang general nga assembly sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo, the city of the living God, the heavenly Jerusalem, the Mount Zion. Kanang gikampanid of angels, gilibutan of angels, mo nang gitawag general assembly. Mo nang inungdan siya not forsaking the assembling. Dili ginabiyaan na panagtigom. And naiusa yang gibutang diri the church of the firstborn which are written in heaven. Mo na ang naisulat sa langit. Kinsa man tong naisulat sa langit? Kanang simbahan, kanang church. Uldo kanang simbahan, dili man mo church. Isgutan ta ng church ha. Kanang church of the firstborn, kanang simbahan sa unang mga natao. Firstborn ba? Kinsa may unang natao diri sa mga Gentiles? Ikaw ba ang unang natao? Ikaw ba ang nagbago sa inyong panimalay? Ikaw ba ang unang nidawat sa Ginoo? Ikaw ba ang unang maayong kinaiya? Mo nagingon the firstborn which are written in heaven unto God the judge of all. Diya sa Ginoo mo na maghukom sa tanan. Kanang firstborn mo na maghukom sa tanan. Sa uli mo paghukom niya ikaw wa day ka na firstborn. Unto the spirit of just men made perfect. Ngadto sa espiritu sa mga matarong nga tao nga gihimong hingpit. Mo na naisulat sa langit katong mga matarong nga tao nga naghingpit silang pagalingon. O bitaw nang maghingpit gyud ta. Magputli gyud ta diri sa tubangan sa Ginoo, dili ta pwede mo sulod dinhi nga diin do na tay sala. Do na tay kalaban, napa mo kalaban, ayo ko ingna nga diin kung natay kalaban, di gyud ka katuman sa sugo sa Ginoo kay ang sugo sa Ginoo duha lang, love your enemy bisag kana imong kalaban. Digugmaon jud na nimo. So unsa ang pagigugma? Ayaw na lang pagunahuna sa iya. Unang gingon tulo ka butan, do not judge, do not criticize, and do not kanang gitawag og malis. Munibot mo sabot sa Bible ha. Ningon si Jesus Christ, judge not. Ayaw ninyo hukmi sila. Ayaw nang giingon ngipon sa ngipon, mata sa mata. Baba sa baba kung sila nagsultig dautan, musulti po kag dautan, dili na inuna na ang gusto sa Ginoo. Kaya nga naman judge not. Unya criticize not. Unya kanang giingon niya, do not be malis. Ayaw mo pag malicious ana kung unsa may mali niya. Ayaw ninyo naunaan ang iyang pagkamali. Ikaw naman ko tayo mali, di ba? O bita to giingon ni Jesus Christ, gipahukom si Jesus Christ sa mga Hudiyo ba? Sa mga Parasyo ug mga Eskriba, o hukmi daw ning babayhanan ni. Makasasala man gyud ni. Ingon sa sulat ni Moses, batuon daw tong mga nakasala. Hantod mamatay, batuon. Usay tuwag ni Jesus Christ. Nagsulat lang si Jesus Christ dito sa balas, sa yuta. Gipangsulat na niya itong mga klaseng sala sa mga tao. Kay sala man lang gyapon to, kay nisulat man to sa sulat ni Moses pud ang mga sala. Pagtanaw sa mga tao, naggunit og bato, naa ilang sala dito. Nikalagim sila, nihawa sila. Wa sila ni bato, kay utro man pud sila. Kung sila day hukman nato. Batuon po siya, gusto sila, mo nang hawa sila kay naapod sila sala, mo na tanang tao nakasala. Mo nang ayaw mo pagmalis sa mga tao bisa sa inyong kauban. Bisa kung sa panayang mga kinaiya, kung sa panayang nahitabo sa iya, kung sa panayang kahimtang niya. Ayaw mo pagmalis, ang importante nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Hatagan kanyang kalinaw. Aron dili ta mahadlok ining dakong kagubot diri, aron dili ta mahadlok ining boxing. Mo nang animo diri aron ang Ginoo magahatag kaninyong unsaon nato pagbaton sa kalinaw. Di kinahanglan gyud kita nga mahimong firstborn kay ngano man mao man ay naisulat sa langit. Mga firstborn. Ang Lucas chapter 10 verse 20 ingon pa niya dinhi, notwithstanding in this rejoice not that the spirit are subject unto you, but rather rejoice because your name are written in heaven. Sa unsang paagi ang imong ngalan na isulat ngadto sa langit. If you are a firstborn,
Kanang una kang natao diha sa church, kinsa man ang church. Kita ang body of the church. Si Jesus Christ is the church. Unang iningon siya, I will build my church in this rock. Upon this rock. Sa rock, kinsa man ang rock, si Jesus Christ gyapon na. Unang gingon dito, rock is the rock of open. Nga kanang mga pulong, kana si Jesus Christ mo nang pulong. Nga kanang mga pulong, maka-open yun na sa tao. Munang ang magwawali, kinahanglan, walian nyo na sa pulong sa Ginoo, kanang maka-open. Kanang malain ba? Kanang walian ta mo. Nga kanang malain mo. Kung di mo malain, munang gingon, maluwas mo. Kung malain mo, munang gingon, mawala mo. Kaya nga naman, ang pulong yun sa Ginoo, mawabitan ang gingon, abi naman sa Old Testament, ang pulong sa Ginoo, sama ko na sa kalayo. Makapaso, sama na sa martilyo. Dugdug ka daw ng ulo ni mo, martilyo. Ambak-ambak ba ta sa kalipay? Dili sa kasakit. Ang pulong sa Ginoo, like a hammer, like a fire. Like a two-edged sword. Ingon pa dito sa Peter. Or sa New Testament, ang butasa na, basta nabasahan ko na na. Kanya kung gipanulti ninyo, nabasahan na, mga bito na inungdan ko, napaga na lang ng notebook na apay dito. Muna makaingo ko Ginoo sa pama ko, iwali nila. Kanang church, importante kung unsa ng church. Kaya nga naman, mauna ang qualification sa taong i-resurrect. Kanang resurrection in the last days, mauna ang twinkling upanay. Usbon usa ta, ang problema lang kay wa pa ta mausab kay nga naman wa pa man ta natawo pag-usab, dugay nang ta na bautismuhan si Kristo, dugay nang na banhaw nya kita, matod pa niya gibanhaw ta uban sa pagbautismo. Unya karon dagay na bautismuhan, wa man gyapon na usab, usay wa na usab nila. Tulo ka butang lang ang wa na usab. Wala gyapon sila nag-honor, wala gyapon sila nag-glorify, wala gyapon sila nagdaig sa Ginoo. Nga unsa man nimo pagdaig, unsa man nimo pag-honor, unsa man nimo pag-glorify, kung di ka kabasa dis pulong sa Ginoo, kabaw ba ka mo honor? Kanang honor the day of the Lord. Kaya ang ilang salabi nimo tulo lang ang gingon sa Ginoo. Wala nila tahura ang adlaw sa Ginoo, giisip nila ang mga adlaw parehas sa ila. Kung dahil balatian, mangayo, kung doon ay kagubot sa ilang lugar, mangayo sa Ginoo, which is gitagaan sila magpahulay, aron ang Ginoo magatudlo kanila, magapakaoy kanila, kay nga naman, giingon na sa Ginoo, gadiin sila, mga matay, kung dilit sila, bukaon sa punong sa Ginoo. Muna si Jesus Christ, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Muna kung magsalig lang ka sa mga butang, materials nga pagkaon, mamatay yun ka. O bito na ang pulong ni Jesus Christ, di ka mabuhay sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagugula sa baba sa Dios. Kaya ang pulong sa Ginoo mao na ang life nato. Mao man ang life nato nga atong kanon aron hibalota kung saon nato pag-unor, kung saon nato pagdaig, kung saon nato pag glorify sa laktod pagkasulti, for all have sinned and come short of the glory of God. Nawad-an na gyud sa himaya sa Dios ang mga tao, although bisan sila nagadaig, nagasampit sa Ginoo. Nawala ang himaya kay nga naman, labi na kung walay mag-distinguish. Mo na ang mga propeta tung unang panahon, giingon sa Old Testament, sa Ezekiel, sa Jeremiah, sa Isaiah, ang unang yung naglapas sa balaod sa Dios, ang mga propeta, ang mga priest, mga sacerdote, mga scribe, mga Levites, nga naman, wala nila gidistinguish what is right, what is wrong, what is holy, what is unholy. Muadto lang sa simbahan bisag unholy. Unya mo nang giingon sa Malakay, gihimo nilang contemptible ang tibol sa Ginoo. Kanang kining simbahan mo niya ang ato ang tibol. Nga which is giingon na ang kaaway daw ni David naghagit sa iya nga diin kung di mo manarbaho makakaon ba mo? Hindi mo mangita o paningkamot sa inyohang panarbaho diri, makabaton ba mong pagkaon? Mo na mga kaaway nag-ingon. Mo na si David o sa iyang gingon sa Psalms 23. Na-memorize na ninyo Psalms 23 verse 1 to 6. Kagamay ra ana. Doon ay gingon dito ingon ni David kaya ang iyang kaaway, nagtuog si David kung manarbaho o di manarbaho si David, mamatay siya.
Unsay giingon ni David sa 1 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Wa ko'y kulang. Kaya nga naman, ang Ginoo nagbantay na ko, kung na ko'y kulang, hatagan ko sa Ginoo. Kung ang ningon dito, He prepares the table in front of my enemy. Giandaman daw si David og lamisa at ubangan sa kaaway niya. Kung ang kaaway nila maingon nga, sige, kagsimba diha. Saan naman mo kaunon? O bitaw na naisulat ang gisulat ni Moses, ni David, kay nga naman, kung ang atong Diyos mawa na atong magbalantay, magandam na siya. And we are here sa church sa Ginoo nga gitawag banqueting house. Kabaw mo sa nang banqueting? Pariyara na diri sa mga restaurant, mga buffet ba, buffet. So kanang unlimited ba, unlimited. Bubayan lang ka dito. O ang pinakamahal diri sa Davao diri kanang gitawag mo sa ganito atong ginakan-an kanunay 800 sa Vikings. O kita may nakasulod og Vikings we. Mubayad ka dito 800 unya. Kauna bisag unsa. Manang giingon ko sa akong bayaw nga din kay mao man na siya tiglibre kanunay alkansi siya sa kuha. Bayaran ko 800 akong ulo kay pakaunon ko bisag unsa. Kay gamay ra man ko kaunon bali 50 pesos ra man. Usa na lang itong 750. Di man po pwede makauban ko lain. Paubanon na ako itong kauban ako. O di, 16 ta. 1 ha? 1.6 na. Kay duwa na mi. Mga bito na alkansi mo na ngayon. Sa tinod lang, bisag gamay ako makaon. Doon ako'y pusog. Kaya nga naman, ang Ginoo mo nagkatay na akong pusog. Nga naman, the joy of the Lord is my strength. Lipayon ako ang Ginoo sa panahon sa adlaw sa Ginoo. Mo nang nana ako'y pusog. Mo nang lahi ang kusog nga nagahatag ang pagkaon. Kanang kusog nimo nga gikan sa pagkaon lahi na. Lahi po na ang gikan sa pulong sa Ginoo mo na ang atong kusog mo nang Ginoo nato. Mo na nga anigin mo diri aron makusgan mo. Mo na usay magmasakiton daw ko labi na kumuani ka diri ka dili ka takos. Maluyahon masakiton ang uban nangamatay daw ingon ni Apostol Pablo. Kaya nga naman, dili man takos nga muani din mo nang kinahanglan nga kung muani ta di, pangitaag yun ang acceptable sa Ginoo mo nang gisulti na ko, what is acceptable unto God? Kung sa gingon ni David, kanang gate palang daan, thanksgiving na, pasalamat na. Pasalamati ang Ginoo dinhi sa tanan nimong nakabot didto. Kung maayo man imong nakabot, because ang Ginoo mo ay nagkataga na, di pasalamati ang Ginoo, aron magpadayon ng maayo nga imong batunan dito sa gawas. Ang atong pag-ani din ang pag-glorify nato sa Ginoo is give thanks. Kaya mo na atong administration bilang nangalagad sa Ginoo pagpasalamat. Ni ani ta diri aron pagpasalamat. Wata ni ani diri aron pagkampo. Kung magampo ka adto mo sa kwarto mo, ang Ginoo mo ay hangyoa dito. Ayaw ipakita nga ang Ginoo nagtubag nimo. Pag moabot na tayo mong ipangayo, mangutana na sila, asa kagikan na o sa Ginoo. O bitaw na usa ka butang nga din ang tao aduna gyud knowledge. Mo nang yang gingon the firstborn who are written in heaven. Mo nang gingon the church of the firstborn and how lagi to be a church. Kinahanglan matawag gyud kapag usab. Mo na ang yang gingon sa tuwa sa Bible. Mo na ni ang final kanang firstborn gyud firstborn. Bisag unsa pa nang klase imong reliyon ug asa pa ka niabot. Okay na tanan mga reliyon. Ang problema lang kung ikaw ang firstborn. Tanang mga reliyon nga din ang mga tao na unang tao dis kalibutan. Ingon pa niya din sa Exodus, sa Old Testament, ingon ang Ginoo kang Moses. Giingan si Moses sa chapter 13. Ingon pa sa verse 1, speak. Moses, speak unto thy people. Matod pa niya din sulti ka. Ngadto sa mga katawan. Sa verse 2, kung sa isulti niya, sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast. It is mine. Kanang mga firstborn iya na sa Ginoo, bisa pagbalik. Hayop ka pa ba diya? Laki pa ba ka diya? Babae ka diya? Basta iya ka sa Ginoo. Ang mga laki lang, mao na ang mga pariunon.
Pero kanang mga babae, mo nang iya sa Ginoo, bantayan jud na ninyo. Mo na nga ang lalaki is kanang giingon sa akong mga kauban ng pastor is man of God. Nya ang babae, man of God lang gyapon yang gitawag. Mabuta tong akong ingon nga dili na sila man of God. Witness of God. Sila ang mga witness ba, nag-witness. Para ni Mary, si Mary ang witness na siya gayod, istorya sa manulundang nga manampon siya ang mismo ang witness. Ang mga Maria, mo na ang witness kasi Kristo nabanhaw. Dili ingon mga preacher na sila, mga messenger na, kaya ang messenger laki gyud. Manang way babae nga messenger. Kaya ang unang gibuhat ang laki. Mo na yang gingon dinhi. Sanctify unto me all the firstborn. Balaano na, kanang mga firstborn, balaano na sila. Sa John chapter 3 verse 7, ingon pa ni Jesus Christ, marvel not, I said unto thee, ye must be born again. Not only be born again, but be a firstborn. Sa Roma chapter 8 verse 29, for whom he did foreknow, he also did predestine to be conformed to the image of the Son, that he might be the firstborn among many brethren. Aron mahimo siyang unang natao sa tanan mga katawhan. Kinsa may unang natao sa tanan mga katawhan? Sa imong mag-asawa, sa inyong pamilya, kinsa ay firstborn ninyo sa Ginoo? Kinsa may unang nagbago? Wala. Dungan, imposible. Pero kung mutungo ka, firstborn ka, unsa may mumbuhaton as a firstborn? Sa mga gingon niya dili sa Bible kanang firstborn. Dili lang kay kita daw kuno na ilan sa Ginoo. Matod pa niya for whom he did foreknow. Dili lang kay ingon nakaila na ang Ginoo sa imo. He also did predestine to be conformed. Kung sa gi-conform niya, kanang mahimo po ka ba, mahisama ka ba, dili ka mag-conform to this world, but conform to the image of His Son, nga mahimo kang sama sa dagway sa anak. Oh. Si Jesus Christ is the firstborn of the dead. Mo nang giingon, mahimo kang sama sa dagway sa anak. Aron that He might be the firstborn among the brethren. Himuuntang dagway sa anak sa Dios. Kung sa may dagway sa anak sa Dios si Kristo, hawa siya ay gibuhat lain, kundi kabubuton sa man. Muna kung kita mga lagad sa Ginoo magsimba ta, kinahanglan ang tanan will of God. Ang ato ang tumanon kay ang born. Katong giingon sa John chapter 1 verse 12, not everyone kanang giingon sa John chapter 1 verse 12, but as many as receive Him, He give power to become the Son of God. Kinsa matong giatagan niya power to become the sons of God? Those who believe. Ni believe sila not for the kanang gitawag og born, not for the born of the will of the flesh, the will of man, but the will of God. Mobilib ka nga ikaw na tao ka diya sa Ginoo, dili ingon kay ikaw nidawat sa Ginoo, wala sons of God na ka. Gitagaan na yung power. Dili nang pagbuot sa iyong pagkatao sa imuhang amahan, dili nang pagbuot sa pagkatao sa lawas, kay lawas pug ka, kundi ka nang pagbuot nga ikaw na tao ka diya sa kabubuton sa amahan. Unsa may kabubuton sa amahan? Ang kabubuton sa amahan, mausab ka. Mo bitaw nag-create we are formed, ingon pa sa Isaiah, we are called to be formed. We are create, we are made for His glory. Sa iyang himaya, gitawag ta sa Ginoo para sa iyahang himaya o gibuhatan niya, gi-create, gi-form ta o gi-made ta niya, gibuhatan niya para sa iyang himaya. Mo nang pag-create sa ato wanang kanang bautismo, the new creation. Wanang giingon dito sa Corinthians pa siguro to. If any man in Christ Jesus,
He is a new creation or creature. Bago na siyang binuhat. All things are passed away, behold, all things are become new. Aron ikaw gyud matawag og firstborn. O bitaw na nga kung ikaw kanunay nagsilibrar sa imong old man, kanang which is kanang imong birth, kanang imong celebration sa about sa imong lawas, mga anniversary, mga unsa pa nang mga about sa tao nga diin gisilibrar, which is unta ang ato isilibrar ang Ginoo. Kay nga naman, gikuha ta, gilukat ta, gibautismuhan ta, nataw ta pag-usab, na-resurrect ta, so therefore, nataw na ta diya sa Ginoo, mo na ato ang isilibrar. Mabita ng ang Ginoo, nagsulti diri sa pulong sa Old Testament, ingon pa ni Joshua, dili ka makalagad sa Ginoo, bisag magpili ka, ningon si Joshua, pagpili mo, kung kinsa inyong alagaron, ang Diyos ba dito sa laing lugar o ang Diyos karon nga mo'y naglukat nato gikan sa Egypto. Usay giingon sa mga tao, ang naglukat sa amo Joshua ngadto sa Egypto mao na among alagaron. Usay tubag dayon ni Joshua, o dili mo kalagad. Kaya nga naman kanang Ginoo nga naglukat kaninyo, siluso na ug balaan na. Pasalamat ganita kay nga naman mo nang hinungdan nga si Jesus Christ ni because of grace. Unya kay nga naman ang mga tao manggo bisag miingon sila mga alagad jud mi, wa sila kaalagad kay nga naman sige pasilo sila nya ang Ginoo ra ba nasuko ra ba by jealousy. Mo na gingon ni Apostol Pablo nga matud pa nga atong gipaprovoke ang Ginoo by jealousy. Nasuko ang Ginoo sa tuwa tungod sa pagsilos niya kay nga naman watay laing gisilibrar kinilang atong lawas unod mo hinungdan manarbaho ta uban magtigong pa aron lang masilibrar niya ang iyang birthday. Ang imong birthday dili ang imong born again Christian. Ang problema lang kay di ka kabaw mo silibrar sa pagka born again Christian nimo kay nga naman wa makakabalo kung na born again ba ka or against born ba ka. Supak pa ka ng matao pag-usab. Atong muna baliwala lang ng mga born again kay nga naman gialyasan man guna once nga mobalin gani ka sa laing relihiyon tawag kag born again, which is nga maulang gyapon imong binahatan bisag nibalin ka relihiyon lay gibalinan pero imong kinaiya imong bisyo maulang gyapon nya mo ni tawag sa mga tao born again, which is wala sila kabalo what is born again kay nga naman wala gi-distinguish, wala giklaro kung unsa gyud ang born again. Mo ni yang giingon nga din dili lang kay nailan ta sa Ginoo kun dili gi-predestined ta ba kabang mo sa nag-predestined ikaw gayud ang tao nga din mahimo kang dagway sa anak sa Dios. Ikaw dapat aron matawag ka og firstborn ngadto sa tanan mga katawan. And matud pa sa Colossians chapter 1 verse 15 and 18, ingon pa ni Pablo dito sa Colosas, who is the image of the invisible God? Kanang image nga diin humuunta, kanang invisible, kanang di makita nga Dios ba? The firstborn. Mao na nga ang atuang dapat gayud nga image of every creature sa matag mga gipangbuhat sa Ginoo. Kita gi-create ta aron mahimot ang firstborn. Sa verse 18, and He is the head of the body, kay siya man gud ang head of the body, si Jesus Christ. Kanang body, that church, who is the beginning. Kinsa ang sinugdanan, the firstborn from the dead. Kinsa may unang natao gikan sa nangamatay, si Kristo ra. Ang church, ang sinugdanan kanang church, dili na balay, dili na butang, dili na kundi ang church is dini ako nasabtan kung nagbasa ko, mao bitaw na na-interpret ako nga ang meaning din sa church is a meeting place. Tagbuanan ba? Congregation, assembly, mo na church. Nya kita body ta, lawas ta nga diin, mutambong pud ta. Mo fellowship pud ta. Kay gitawag ta sa assembly sa Ginoo, the general assembly, which is the church of the firstborn. Muna general assembly, muna yang giingon dinhi, the church who is the beginning, muna sinugdanan ang church, the firstborn from the dead, that in all things might have the
Preeminence sa tanan butang mao ka na gayud ang imong gigikanan. Preeminence ba? Kabang unsa nang preeminence? Naman na sa Bible, mo bitan na kumubasa ka sa Bisaya, dili na ni mao preeminence ngayang gingon. Sa sa King James, preeminence ni sa New King James dili ni preeminence. Amot unsa nang kuan dito? Kanang consist kanang gikan ka ba? Nga din mo na inungdan nga kita aron mahimong ma-firstborn ta from the dead sama ni Kristo. He is the body, the head of the body, the church, the beginning of the firstborn from the dead. Siya ang unang natao gikan sa mga patay. Ug ang tanan butang mahimong preeminence. Nga ma-preeminence kanang duna gigikanan ba? Mahimo gayong mo na hinungdan. Matod pa niya dili. Ang Ephesians chapter 1 verse 22, ingon pa niya Apostol Pablo sa tiga Ephesus, and hath put all things under his feet, and give him to be head over all things to the church. Sa verse 23, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Mo nang ngupil sa tanan, kanang mapuno gyud sa tanan ba? Unsa man na iyang giingon? He put all things under his feet. Ibutang yun niya ang tanang butang nga diin maubos sa iyang mga tiil. Mo bitaw nang sa 1 Corinthians chapter 15, i-order niya ang tao sa diya nga moabot na ang tanan nga iyang mabutang na sa iyang faith. Sa iyang tiil ba? Iyan ang ma-under tanan. Mo na ang preeminence. Kung saan man niya pag-under ang tanan. Nga the last enemy niya iyang i-under, iyang ibutang sa tiilan niya kanang kamatayon nga therefore wala na'y kamatayon kay ngano man naana na sa iyang tiil. Mo nang gingon sa 1 Corinthians chapter 15, basahan na ninyo. Mo nang about resurrection, mo na ang immortality, mo na ang changes, mo na ang twinkling of an eye. Una tarap turon ilisan usa ta. Una ta ilisan kinahanglan magbag-o ta. Ilisan day kang awa pa ka na bago. Tanang mga Kristiyaano nangalagi bisag wa na bago, mailisan day na. Ang giingon sa Bible, kadto lang na-resurrect. Gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, dugay na ta nabautismuhan, pero wa pa kita nabanhaw. Kaya mao man lang gyapon, we are celebrating our birth. In the time of kanus-atan na tao, kanang mga birthday mo nang ako mingon ninyo, kanang nag-celebrate og birthday, all creation pa na siya. Ang old man nato is flesh. Ang new man nato is spiritual life. Kanang life na nato diya kang Kristo bilang kita ang mga nangalagat sa Ginoo, spiritual life na ta dili ta tawagon na Christian. Kay kanang meaning sa Christian ang dictionary nagtudlo, that is carnal, that is worldly Christian. Ginganlan na kag Christian kay ngano man kunuhay si Kristo imong idol. Nagpa-idol na, which is ang imong idol sila kuan good mga artista ra good. Gisama lang ninyo artista si Jesus Christ. Kaya nga naman, wa mo kaila kan Jesus Christ. Kaila ba mo kan Jesus Christ? Pulong na si Jesus Christ. Pulong, pan, suga, tubig. Muna ang but pasabot ni Jesus Christ nga iyang kipayag diri. Light, gali lang ang light. Munang light was life. Kanang gingon sa John chapter 1 verse 3. The light was life. Kanang suga nga diin gipahayag kinabuhi na sa tao. Gali lang wala nasabtan ang light. Kay wala man nagpasabot, wala man gi-edify, wala man gi-enlight ngadto nga diin ang tao is dapat ma-enlighten sa ilang pagka-ignorante. Sa tinud lang ignorante man ta, mabot ra ta diha. Mo anungdan nagingon siya dinhi sa John chapter 1 verse 16. And of his fullness have we received and grace for grace. Sa diya nga moabot na ang panahon, madawat gyud nato tong grace nga grace. Kanang grasya nga din si Kristo. Ingon pa ni Jesus, wa di mo kaalagad mo na hinungdan ni ani si Kristo kay wa sila kaalagad. Sige kasuko ang Ginoo mo na hinungdan daghang kayo mga kataladman gipadala sa Ginoo, tama gyud tong pulo sa Ginoo nga lahi may tabo nila kay ngano man wala naman sila nagila sa Ginoo. Wala na sila nag-honor, wala na sila nag-glorify, wala na sila nag-praise.
Na which is mauna ang pagsimba, pag-honor, pag-glorify o pagdaig. Kung saan mo niyo pagdaig, be? Kung saan mo pagdaig ka ng Ginoo imong daigon? Ang imong daigon kanang iyahang gisulti. Kanang maingon gyud ka daigon ba nimo tao nga wa nagtudlo nimo? Ang imong daigon ang mga nagtudlo nimo. Mga maestra nimo kung maayo siya pagkatudlo, maayo pagtudlo sa imo, dai gato. Ma'am, salamat gyud ma'am. Kay kung ma minimo tudloy, wa gyud mi mahitabo. Mo na daigon nimo si Jesus kay gawa ka tudloy. Mabita ang pulong atong daigon tungod kay ang Ginoo nagsulti nato nga trust in the Lord. Nga gitrust ta sa Ginoo, wala ta nagkuhan sa atong kagalingon understanding. Mo nang naayo ang ato ang lawas. Nagmalig-on ang atong bukog. Pero kung di ka mo trust, ang imo lang understanding mo yung kuhan, mo na hinungdan nga di magkasakit ta, maluya ta kay ngano man. Ang giingon ra sa Ginoo, katong mo trust kaniya og dili siya magbutbuo sa iyang pagsabot, mo nang giingon mahimo ka na ang kaayuhan sa imong kanang gitawag og kanang tiyan ba, naval. Oto kung giingon sa inyo first sa Proverbs chapter 3. Pasana ninyo aron mahimong maayo inyong lawas. Kanang lawas balag na anay allergy, balag na anay unsa pa nay sitwasyon sa imong lawas, ang importante ang imong life ug ang imong kusog ba nga dili ka maglugos og ginhawa. Once gani maglugos ka ana, abi na mo sanang maglugos og ginhawa. Symptom naman ha. Di ba? Ino na ka symptom, na kay symptom. May lawag symptom sa ulcer. Symptom pag yun sa COVID. Gusto mo ana. Mao lagi na nga magpasalig ta sa Ginoo, magsalig kita sa Ginoo kaya Ginoo ray nagbuhat ining tanan. Mo na kung salig ka sa Ginoo sa matong buhaton. Tahuro na tong adlaw. Pasalamatan nato ang Ginoo kanunay ug daygon nato iyang ngalan kay ngano man tungod sa ngalan sa Ginoo gisulti. Naligon ta, nadasig ta. Mo na iyang gingon dinhi kanang preeminence. Kabaw mo sa nang preeminence. Ngayang gingon sa dictionary, that quality or state or being preeminent. Kanang kwalidad ba bilang ikaw sakto nga Kristohanon, sakto nga na firstborn, kanang preeminent. Siya ang superior to others in specified quality. Nga din aron ikaw ma-specified nga quality jud ka, mag-born again jud ka. Dili na pwedeng Kristohanon ka, nya di ka born again. Unsa man nimo pag born again? Kanang preeminent nga gikan jud kang Kristo. Kung si Kristo nabanaw kinahanglan mabanhaw pud ka. Ay nabanaw man siya. He is the first born of the dead. Siya ang unang natao gikan sa mga nangamatay. Kanang superior, kanang preeminent is specified. Kanang specified ba? Clearly distinguished, na clear na gyud ka nga ikaw iya gyud sa Ginoo. Born again ba ka? Mo bitaw na importante gyud nga ang tao gayud dunay knowledge sa Ginoo. Ingon pa ang specified sa dictionary ha. A detailed item, kanang detalyado gyud ka ba nga Kristohanon ba? Gusto ka madetalyado nga ikaw gayud ang firstborn, the church of the firstborn. Sunduga si Kristo. Kay siya gayud ang una. Unya kita, kung nabanaw si Kristo, nabanaw na ta, kay nga naman, nagpabautismo man ta, gawas kung wa ka nagpabautismo. O bitaw na ka ng bautismo, mo na ang gitawag, makaluwas po na, kung kita na-resurrect. Nabanaw po ba? Gihawas lang ta sa tubig, pero wa man lang gyapon, mao man lang gyapon. Ang kinaiya niya, mao lang gyapon, hindi samot pagaling uban, di ba? Dagang ko yung mga kauban nga gibautismo, nabi nimo kung saan na ilangan kayong karon. Wa na ino nakalagad sa Ginoo, di na ino mga ilag pulong sa Ginoo. Ingnon pa ko nilang, unang nalagad lang gyapon day ka. Kagkuyaw, anong mga ingon nang nalagad ka, no? Mawa ba day mo nagpadayon mo nang say mo ingon ko. Mabitaw na nga kung ikaw nabautismuhan na, una-una ang na-resurrect na ka by the resurrection of Jesus Christ. Although na ay resurrection nga last days, mo nang twinkling upanay. I-final na niya, pero kanang giingon niya dinhi, kanang born again, mo bitaw nang gitawag again, kay nga naman, na-resurrect na ka, pag-usab, repent again.
Ayaw na pagpagkatao mo, bitaw nang ningon si Nicodemus. Saan pa na akong pagpagkatao pag-usab, musuod ko sa tagwaangkan? Na kung musuod ka sa tagwaangkan, pag tao ni mo, duha na mong birthday. Kaya nisuod naman kung kag-usab. O nang gingon ni Jesus Christ, ang natao sa unod-unod man apan, ang natao sa tubig, espiritu. O na nga, ikaw, natao man ka sa tubig, nabautismuhan ka, so spiritual na ka. Sa man ang espiritu sa Ginoo, kanang Holy Spirit nag-lead nimo, amahan, anak, espiritu. Kung sa man ang espiritu, kanang pulong sa Ginoo. We are under now the law of God. Because ingon pa ni Apostol Pablo, ang balaod is spiritual. Mo na nga kung magkinabuhi ta sa espiritu, magtuo po ta. Mo nang ingon kining mga pulong nga diin atong nadunggan. Tuan nato ning tanan aron makumpleto ta. Ang Colossian nga matod pa niya, balik ta sa kanang gitawag og specified, kanang preeminent na specified na ka, na detailed na ka. Nga matod pa niya to name or mention, na mention na ka nga ikaw born again. Ipakita gyud nga ikaw born again. To include, appeal ka na. Na si Kristo nabanaw ka na. Mo nang dapat unta nga din ikaw mahimong firstborn. Nga din ang gigikanan gayud nimo si Kristo mo firstborn. Aron mahimot ang si Kristo mo firstborn. Unya ang nagsunod kang Kristo, mga uban na kang Kristo. Mo na ibutang niya sa order. Mo na nga din ang tawag sa pag-ani ni Kristo is to redeem, to rescue, and to reconcile. Kita watan niya gi-rescue. Anong rescue man ta niya, nga daan man ta naa sa kasalanan. Gi-reconcile lang ta, kay unta, ang iyang gianhi, mga tao ra niya, iyang gi-rescue ba? Ang problema na kay mga tao, wa ni dawat. So, nga naman, tungod kay di sila mutuo sa anak sa Dios. Nya kita kay mutuo man ta. O sige, i-reconcile na lang muna ko by the blood of Jesus. Ingon pa ni Apostol Pablo, gipaduol pa lang ka, dili ka giluwas, gipaduol ka kung tinuod bagyog ka mudawat. Kung tinuod bagyog ka mahimong firstborn, gusto ba ka mag-firstborn? Matod pa niya din sa Colossians chapter 1 verse 17. Ingon pa ni Apostol Pablo, and He is before all things, and by Him all things consist. Siya ang tanan. Sa wala pa ang tanan butang, siya na ang tanan. Ang tanan butang, nagagikan niya, gikan jud kang Kristo Jesus. Wanang sa John chapter 8, ingon pa ni Jesus Christ sa 5:8, kay di man sila muto, mga Pariseo, mga Hudiyo, giingnan na lang niya diri sa John chapter 8 verse 58. Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, before Abraham was I am. Una si Abraham, na anak ko. Di sila mutuan na, kamu mutuo mo. Siyempre, kaya anak man siya sa Diyos. Ang Diyos man nagbuhat sa kalibutan, na siya, sawa pa si Abraham. Wala, gusto ba mo mahimong church? How to become a church? Ingon pa niya din niya, saan daw nato nga mahimot ang firstborn, a church of the firstborn. Kanang church, ang meaning anong church dili sa Bible, mo niyang gingon, temple. Una, church. Ikadua, temple. Ikatulo, house. Ako nang ipasabot sa ninyo dili na lain-lain. Kanang church, mo na ang body ni Kristo. Mo na gusto ni Kristo nga itukod si Muha. Upon this rock I will build my church. Aron ikaw mahimong templo. Mo nang niingon si Apostol Pablo, wa pa mo maibaw nga kamo templo sa Dios. Templo pa lang mo. Ang problema lang kung tinuod mong templo, mupuyo ang Ginoo diya. Kung di mo tinuod templo, mupuyo ba diya ang Ginoo diya? Kanang templo nga dili binuhat og tao ba? Ikatulo, house of God, mahimot ang balay sa Dios ba? Kanang ang Ginoo nagikauban nato ba? Manibot pasabot sa Bible sa New Testament. Bobe na ang giyang-gingon, ang church buhaton. Buhaton nato nga mahimot ang church.
atong tugutan o atong angyon ang Ginoo nga diin itukod niya. Pangayo apod sa Ginoo dili na kay si Peter mo'y nangayo. Namatod pa niya. Buhaton, ang church is buhaton nato kay ang Ginoo nagtukod na nya unsa na to pagpatukod atong buhaton nga diin si Kristo mutukod diri. Tuguti nga mutukod siya. Siya ang mutukod pinaagi sa bato. Siya man pud ang bato sa ato pa kanang bato mo na ang pulong sa Ginoo. Kanang templo kanang mapuy-an ta ba mahimot ang quality nga ang Ginoo gayud mo puyo mo nang nutana ang Ginoo nga asa man ang kumbalay nga inyong gibuhat. Aron ako abi no sa kang David, nagsulti gyud si David nga every Sunday, sa atong Sunday kanang meaning sa rest day, although Sabado ila, wala na whatever nga ila ang gusto basta kita naghatag-tag adlaw para sa Ginoo is Sunday. Mo nang gingon every Sunday ang Ginoo munaog na diri kay musimba man ta niya. Asa man ta nagsimba ingon ni David sa iyang footstool. Kunya iyang footstool mo baba man gyud na diri. Mo nang naata sa presensya sa Ginoo, lupot stol niya, tumbanan lang niya, pero naata sa presensya sa Ginoo karon. Lunes wala. Mag-meditate lang ta day and night sa iyang mga pulong bisag tuwa siya sa langit. Abi nung si Jesus Christ tuwa gyud sa wala o sa tuo, sa kamot sa Dios, sa trono sa Dios, nasa sa tuo sa iyang gibuhat. Naghangyo sa man nga kita panalanginan. Mo na iyang buhat, mo na ang church is buhaton ang templo puy aniya ang house mahimong puy anan sa Ginoo mahimutang mabalay na kita sa Ginoo ba ma-inherit nato ng panalangin sa Ginoo nga kita makaadto sa throne sa Ginoo makauban ta ba. So nagingon si Apostol Pablo wa pa mo mahibaw templo mo sa Ginoo. Kung nahibaw ka templo ka sa Ginoo balaan na aron ang Ginoo mo sulod. Mo man ibot pasabot ni Pablo. Ang problema lang kay kunang gingon, dunay gingon dito sa akong gingon, pero dili pa ta mo ato dito sa akong giingon, sa ingon na akong ingnon ninyo. Mo na yang gingon, kanang buhaton kita na kita. Kanang templo, mangadto sa templo. Asa man templo, ikaw nga gihimong templo, ikaw nga ang templo sa Ginoo, adto sa templo sa Dios. Kay kanang church, meeting place na, kanang temple, mumuanha ang Ginoo, munaog man Ginoo, kay tuwa man siya sa langit. Sumuat ta sa templo, mabita nang hiingon ni sa Ginoo kang musit, buhati kog balay, aron makiguban ko nila. Kunya kung wa ka sa balay sa Ginoo, kauban din nimong Ginoo. Murag una-una lang nato basabton ba? Ug mao na yang gingon kanang puloy-anan, mao na ang balay sa Dios ha. Himuon kang house. Sa unsang paagi nga mahimo kang house. Ang una gyud is Church of God. Kanang Church of God sa Matthew mo tong giingon ako sa 16 verse 18. And I say also unto thee that thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it. Tanawa, dili ka maimpirno. Bisan pagbutangan ng gate nga gwapo kayo nga lami kayo sudlan ng gate, dili na makababag nimo. Dili na makaingon ari ko diri kay gwapo ang gate. Abi nimo ang mga minteryo sa mga dato, gwapo kay gate. Kita ba mo minteryo sa mga dato? Abi nimo ang minteryo that is called little hill. Kana gitawag nag little shoal, kanang shoal is hill na grave o nagingon lugangan ba. Pero kung ikaw dalkon ka dito, pero sa tinuod lang ang Bible nagingon, kung ikaw iya sa Ginoo, bisag naa ka dito sa minteryo, naa ka sa sabakan ni Abraham, kung iya ka sa Ginoo. Pero kung ikaw wala, dili ka iya sa Ginoo, naa ka dito sa little shoal, gitorture na ka, o gitorment na ka, nag-angkos ka sa kasakit, ang imong gibati dito, katong mga atong loved ones nga dili iya sa Ginoo, sa tinuod lang, nagkagot na to ilang mga ngipon, nag-angkos na to sila sa ilahan, kapait, sama gutong giingon ni Jesus Christ sa dato, katong dato og sila sa ro, asa man ang dato? Ang dato tuwa dito nag-antos, mo bitan na naghangyo siya kung mahimo, Father Abraham. Wali ito ang ako mga igsoon dito. Niya, tuwa na si Moses, ingon ni Father Abraham, wala yung istorya, tuwa na si Moses dito. Kasi gingon sa dato, kanang naagikan diri ba, kanang gikan jud diri nga tinuod jud nga nag-antos, pagtuwa dito. Kasi gingon ni Abraham,
Dili na pwede mi ka gawas kay nga naman na ay nagbabag. Ang Ginoo nagbabag sa latod pagkasulti dito na dili na pwede. Wanang ningon si Abraham kung di sila mutuo ni Moses, kung sao nila pagtuo kanang gikan dire. Ganito sila mutuo ng Moses nga namatay katupang patay. Mga hadlok na sila. Kay siyempre gikan sa patay mahimo magikang multo. Wa man gilaing kuan dire kay ngano man wagi tao nga natao na gikan sa patay kay wa pa may resurrection last days pa man. Mo na nga din ang tao gikan dito. Mo na nga himuutan niya church una. Kay nga naman yani siya to redeem, to rescue and to reconcile na anata sa time of reconciliation. Pasalamat ganita kay gi-reject nila. Without rejection ningon pa ni Apostol Pablo, there is no reconciliation. Mo nang dako to pasalamat sa Ginoo nga din ang plano dahil sa Ginoo nga diin i-reject day sila. I-reject nila si Jesus Christ. Mo na nga diin, dili na to i-reject si Jesus Christ. Kay gi-reject na nila. Mo na ingon Matthew, upon this rock I will build my church. Si Jesus Christ nag-ingon, mo nang hinungdan nga moingon ko ninyo, kinahanglan ipatukod sa Ginoo ang church sa imo ha. The church of the firstborn. Matukod lang kay church kung ikaw magbag o pag-usab. Mo na gitawag the church of the firstborn, which is written in heaven. Unya, kung ikaw mataw pag-usab, mahimo kang church, ang gate of hell cannot prevail. Dili na gyud ka maimpirno. Hadlok pa man ka maimpirno. Pangalagad na lang. Buhata ang tanan. Ayaw ka balaka. Kay mo na iyang gingon, the gate of hell cannot prevail. Dili makapugong nimo. Di na ka magdodo, magpabaksin pa ba ko, magpagpa. Ang problema lang gud kay ngano man, wa pa kay siguro nga natawo ka pag-usa. Kay ngano man, wa makanito nga matawo ka pag-usa, kay wa mapuka ko karon. Gisultihan ta ka, although kanang mga tao wa masultihon sa pagpakatawo pag-usab. Ang pagpakatawo pag-usab ayaw i-celebrate ang imong unod. Okay ba na sa inyo ha? O man gingon sa Bible? Mag-celebrate ka sa unod, wa ta nang tao pag-usab. New creation na ganit ha. No creation, bago tang binuhat, all things are passed away. Kanang all things, what is all things? Kanang pag-celebrar rin kalibutan, kaya ang Ginoo siluso. Siya ra gyud atong celebriton. Kaniya lang ta maghimaya. So kaniya lang nato tahuron siya og daigon. Mo na yang gingon dito, ang hell, gate of hell cannot prevail. Ang ikadua, the temple of God, kanang temple ang buot pasabot ni Pablo, ba nga ikaw ang templo. Nagtukod na si Jesus Christ og church upon this rock. Kanang rock is the rock of open. Ang rock, dili na makaayo open. Yun na ang gingon dito, the rock of open, the stone of stumbling block. Kung gusto mo anang gamay nga rock, stone na stone. Ang rock is big, stone is small. Bisan pa nag-stone, stumbling block gyapon na. Si Jesus Christ, mo ng pulong, siya ang stone, siya ang bato, ang makadungog sa pulong sa Ginoo, mo nang giingon, ma-open. Pero kung mutuo, dili maulawan. Di ka maulawan po sa imong pagkakristuhano, kay ngano man, ikaw di ang tinuod nga witness. Kay ngano man o. Nausab may mong kaugalingon sa twinkling of an eye. Mo bito na atong gianhid din eh. Kanang twinkling of an eye, kay kanang twinkling of an eye talag sa onra na. Moment lang na. Kasi tawagan na. Milliseconds. Pilok siyang matawan na, ilisa na ka. Manang giingon dili nakamamatay na. Para na sa mga iya sa Ginoo nga naning kamot jud. Muna yang gingon dito, the second is the temple of God. Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 na, know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you. Ang Espiritu sa Ginoo nagdumala ninyo. Nagdwellit ba ang Espiritu sa Ginoo? Unsa man ang Espiritu sa Ginoo? Kanang pulong. Ang Espiritu pagbati, ang pulong balaan. Holy Spirit. Muna ibot pasabot, dili ng Holy Spirit, I need you, maghilak-hilak kita ron Espiritu. Ang pulong sa Ginoo mo ng Espiritu sa Dios, Father, Son, and the Spirit. Amahan, anak, karon pulong. Muna iyang gingon, ang pulong is God po na. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word
was God. Mao ni ang Dios espiritu lang kinahanglan bation nato kay ang espiritu mo na pagbati. Kung dili nimo mabati ning pulong sa Ginoo, dili nimo bation ni sa imo ang kasikasing awala gid kay Holy Spirit. Mao na kung ikaw gikan sa imong balay karong adlaw ni anhi ka because of ikaw magud anak sa Ginoo, maghalad ka, gigailan ka sa Holy Spirit. Manay ikaw nagbalaan kay di pwede nga muani ka diri nga di balaan nangayo kag pasaylo because gailan ka sa Holy Spirit kay mao man gitudlo. Mo na yang gingon aron mahimo kang templo because the Spirit of God dwelleth in you. Templo ka kung ang pulong naa nimo, kung wa kay pulong ayaw ko ina templo ka sa Ginoo. Nagpuyo ba ang Ginoo nimo nga ang Ginoo pulong man. The word was God. Verse 17, if any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which ye are. Dapat ang templo sa Ginoo holy. Nga ingon kita. Dili holy. Holy, which ye are. Kung may defile, if any man defile the temple of God, him shall God destroy. Naglago na sa Ginoo. Dili kay ingon kay di ka lang maimperno kung dili malaglag. Naglagon pag yung ka sa Ginoo. Kung imo nang gidipile, church ka sa Ginoo, ang hill dili na makapugong nimo. Nya kung imo nang idipile, which is nga ikaw nang tang templo, ay ang Ginoo ray mismo mulaglag nimo. Umatot pa niya, him shall God destroy. Kanang magdefile, uwi mo nang pasipad ana imo ang templo. Wala yang gingon laglagon ra gyapon ta sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19. What know ye not that your body is the temple of God, of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. Tanawa. Kung ikaw mutuo nga templo ka sa Ginoo, templo man ta sa Ginoo ba? O sige, kung templo ka sa Ginoo, dili na ka imo. Kay templo man ka sa Ginoo, di ba? Mo man giingon ni Pablo, what? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God. Kanang naani mo, nga naa diha sa Ginoo, and ye are not your own. Sasana ninyo sa bersikulo, dili nakaimo kung templo ka, mayroon ka templo mo sa Ginoo, pero ikaw ra magyapon imuha ra magyapon magbuot. Ikaw ra magbuot nga di ka magsimba, ikaw ra magbuot nga di ka magday, ikaw ra magbuot di ka magpasalamat, ikaw ra magbuot. Ugma na ko magpasalamat, sunod ako magpasalamat, ikaw ra gyapon magbuot. Nya mayroon ka templo ka sa Ginoo. Kung templo ka sa Ginoo, nga di ng Holy Ghost na diha kanimo, so ye are not your own. Dili na ikaw ang imuha. Sa verse 20, nga pa niya diri sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Mo lang gyapon na continue ng verse 20 lang. For ye are both, mo nang hinungdan dili ka na imo, kay ngano man. Ye are both with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit which are God's. Mo na tong buhaton diri karon. So kay gipalit na manggug ka. Mo hinungdan dili na kay imo kay gipalit ka sa usa ka presyo. So busa kabaw kang si price sa pagpalit nato sa Ginoo. Dunay dinumduman ako nga napoy paiwali ninyo kanang righteousness and justice and good works. Tulo na kabuk kanang meaning sa righteousness, justice o good works. Si Pablo nagingon, ang Bible mo na nagtudlo aron kita mahimong makumpleto sa good works. Si Jesus Christ naghatag nga diin kita mahimong justice. Magbuhat og justice ba kanang matarong diha sa pagsimba sa Ginoo, basig dili na tarong, dili na acceptable mo nang ningon sa Apostol Pablo, finding out what is acceptable kay ngano man bisag magsimba ta, dili day tama because we are not righteous. O dili man ta right. Ang atong pagsimba dili right kay ngano wa may kanang judgment of nag-execute of justice. Wala yang gingon. Glorify God in your body and in your spirit which are God's. Kanang inyong body iya na sa Ginoo, so glorify ang Ginoo. Kay nga naman gipalit mo sa usa ka presyo, the price kanang blood of Jesus. Mo man gibayad na sa ato
Kabaw ba mo nga kamo mangayo gyud mo justisya kung kamo buhatan og daotan nga dili. Kung hukman mo nga din, di maayo na imo paghukom nako. Mo na mga tao nga din para nang gipangpatay about sa drug na mga tao nga napasanginlan lang. Mangayo man sila justice. Kamo di mo mangayo justice. Si Kristo ra ba ang gipatay? Unsa naman ang pagpakamatay ni Kristo? Wala justisya to. Pasagdan na nato namatay si Kristo. Umuna ko nabasahan ba? Dapat atong may bawaan nganong nagpakamatay si Kristo. Mangayo tag hukom sa Ginoo. Lord, ngano man napakamatay si Kristo, aron di ka mamatay. Oh, di ba? Siya napakamatay, mo nang hustisya nga atong gikinahanglan sa Ginoo. Mo nang magbuhat og kabubuton sa man aron kanang pagpakamatay ni Kristo, mahatagag hustisya. Mo na buot pasabot sa Bible. Ang 2 Corinthians, doon ay gingon ni Apostol Pablo. Sa 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 16. Ingat pa niya, be ye not equally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness? Verse 15. And what concord hath Christ with Belial? Or what part hath he that believeth with an infidel? And what agreement hath the temple of God with idol? For ye are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Tanawa. Katong templo sa Ginoo, nagpuyo ang Ginoo ana. Siya ang ato ang Dios. O kita yung mga katawan, o makiguban siya nato kung ikaw templo. Gusto ka mahimong templo sa Ginoo. Manang giingon niya Apostol Pablo, wa ba mo kabaw templo sa Ginoo nga ang Ginoo makiguban nimo niya ang Ginoo mo na inyong Dios niya kamo katawan sa Ginoo kung kamo mahimong templo. So unsaon nato nga mahimong tang templo sa Ginoo? Sa verse 14, ayaw pag-unequal. Kaning UN, kanang magsama ka ba? Magsama ka niya. Magpariya ka niya. Kanang iin, and in the Holy Ghost, and in the Spirit. Kanang ngadto sa Espiritu nga ikaw mahimo. Kining kanang magsama ka niya. And equally yoked. Manundog ka niya. Together with unbelievers. Nundog ka itong mga unbelievers. Mga unbelievers nga musao man niya pagbilib. Usar man yang gibiliban, unbeliever na siya. Kaya nga naman, dagay mga punong, wa man niya tuhoy. Usar man yang gituhan si Kristo. Mo nang giingon sa James, sakto ka na. Nagtuo ka, usaray Diyos. Gani si Satanas, nagtuo. Nangurog pag yun, nahadlok. Ang tao, nangurog pag nahadlok, wala. Nagtuo lang na siya, anak sa Diyos. Ang problema lang diya, natawag unbeliever kay daghay pulong nga din, maubitan ang gusto sa Ginoo ang atong pagtuo, mutubo ba? Karon maka-overcome ta sa kalibutan. Nya kung wa tay madunggan, faith cometh by hearing. Sa mato madunggan nga si Kristo lang napakamatay, tama na sa tuwa. Gipabutid mo tama na sa tuwa. Mo bitaw nang dunay mga qualification. Mo bitaw nang kinahanglan mahimo tang mahisama sa anak sa Dios kay siya ma ang preeminent ba. Mahimo tang quality. Mahimo gyud tang kanang gitawag detail, ma-mention gyud ta, ma-name gyud ta nga ikaw gayud. Church of the Firstborn, mahimo gining Church of the Firstborn. Unang manulunda di magalibot man ang musulti gyud ko niya. Mo na yang gingon din niya. Unsan daw ang pakigkumbayayungan kanang uban ba? Although ata nag-uban dito. Lahi sila. Pero ang ato ang mga pamaagi sa program sa pagpangalagad sa Ginoo pareha ang gyapon nila. Ang nakalahi lang nato kay wala na tayo communion, wala na tayo testimony, wala tayo special number. Kaya nga naman, di naman ta manundog nila. Kaya katong ato ang natunan is that kuan mong yuto ka ng traditional ba? Muna nga, sa pagbasa na ko din kaya di man pwede ta mag-equal sa mga unbelievers, kanang mga unbelievers,
gitawag nga wa man gyud pulong nga gisulti siya mo na wa sila gituan mo na gitawag unbelievers. Usawa nila pagbilib nga wa man sila pulong nga ni nadunggan, wa may nagwali nila, wa may gipadala para nila. Mo nang giung kamo believers mo kay ngano man naay magwawali gipadala sa inyo ha. Nya kanang gipadala ninyo matud pa dili na pinadala sa Ginoo kung mo nang giingon ang iyang mga pulong sa Old Testament dili matuman. Dili mahitabo. Mo bitaw na gingon na ko sa inyo, what communion had the light and darkness? And what concord hath Christ with Belial, or what part hath he had believed with an infidel? Kanang infidel, mao man nagyapon na unbeliever. Mga gitawag kanang infidel a person, phrasing, manang gingon, professing a religion, kanang mga nagpakita lang nga sila Diyos nun ba? Kamo basig nagpakita lang mo Diyos nun mo. Mo na gitawag dito sa King James Version infidel. Kanang unbeliever na dito sa New King James unbeliever. Managing infidel, kanang professing a religious faith other than that of the speaker. Ngadto sa mga ubang mga murag pakita lang sila ngadto sa mga magwawali ba nga sila Christian. Matod padre ang infidel, someone having no religious faith. Usa ka relihiyoso nga walay pagtuo kay simpre wa may giwali. Kanang matod pa sa dictionary kanang infidel mga atheist. Kanang atheist ba kanang di mo to Dios ba di ba? Mga atheist mo na yang gingon dito sa dictionary. Kanang nag-deny sa existence of God. Kanang wala sila mo to ang Ginoo naalang gyapon ron. Walay Dios mo na mga atheist. Kanang mga ang ilang gisaligan is formula lang ba, mga formulation lang ba. Kanang tanaw ra gud na o ngano man. Ang tao, mga atheist ang ilang pagtao, ang pagtuo nila sa tao gikan sa unggoy. Ngano man ang formula tanawa ang dagway sa unggoy murag tao. Mas maayo pa ang tao murag unggoy kay kun ang unggoy murag tao. Maayo pa day ang unggoy nga murag tao kay kun ang tao murag unggoy, di ba? Asa man ka? Ikaw murag unggoy o murag ang unggoy mura nimo. Mga gingon mga formula ba, mga formula. Mura na, kini ato dili ni formula. This is the existing, kanang gitawag og existence of God. Mao ni ang Ginoo nga diin nagpadayon pag higugma sa mga tao. Totoo ba mo nga Ginoo na higugma pa nato? Kanang grasya nga naa si Kristo kay di man sila kaalagad kay ang Ginoo siloso balaan mo nang di sila kalagad mo na si Kristo ni angit dinhi bilang grasya yang gipakita ang gugma o ang mercy gikaluy-an ta niya gigugma ta niya mo na gitawag og grace mo nang bantayan nato ang grace gamay na lang ang grace aron kita maka-escape ingon pa ni sa Isra and the Lord show his little space of grace that the remnant shall be escape maka-escape lang tawa unya kita tagaan ta niya og little revival nga diin nga ang lansang ba nga mabutang na diya sa place kanang nails ba kanang malubong na gyud ang pulong amo na giingon sa Ecclesiastes ang preacher daw kuno magsud na og acceptable word upright word and word of God that like driven nail sama kuno sa driven nails nga ipangwali ipanglansang gyud wanang wingon kog gyud ninyo mag-born again gyud ta. Kung dili ta mag-born again, dili ta firstborn ang firstborn. Dili ta charge of the firstborn. Di gyud ta. Mao nang mag-usab gyud ta. Mao nang failure ta kanang infidelity. Mao nang giingon dito sa dictionary, failure in loyalty, lack of existence in copying, lack of religious belief. Mao na yung mga unbeliever. Kulang sila kanang gitawag og belief ba kay ngano man wa may nagwali nila gamay ra may nagwali do na yung simbahan no partial man daan naman ang partial dito sa Israel mo bitan nang nangawala sila kay ngano man dagang kayo mga pari at unang panahon gi partial nila the covenant of Levi ilang gi kurap ba gi mo nilang corruption nga makakwarta lang sila ba mo na ang ikaduha nga diin himuotang templo sa Ginoo. Namatod pa sa 1 Corinthians chapter 10 verse 21. Ye cannot drink the cup of the Lord
and the cup of devils. Ye cannot be partake of the Lord's table and of the table of the devils. Maubitaw na nga kita kay templo kay nga naman. Kung kita na ata sa table, sa templo, kanang table ba, kaning simbahan ba, no? Lamisa. Ang giandam ni sa Ginoo kang David, he prepares the table in front of my enemy. Mauning pulong. Nga dili lang ta mabuhay ang tinapay lamang. Kundi sa matag pulong, mo nang naata dili sa table sa Ginoo. Mo na yang gingon dili pud ta makainom anang kupa ni Satanas ug ang kupa sa Ginoo. Ang lamisa ni Satanas ug ang lamisa sa Ginoo, ambot pasabot anang table simbana. Di ta pwede nga din ang ato ang simbahan, pwede po na mahimong simbahan sa mga dili born again. Munang born again yun ta, dapat mag-born again ta. Mabot ra ang panahon, mga wala ra ang mga taong dili kursunada. Anang wala na ni guru, wala na ni kamot ba? Kay dili man na pwede da. Karon ako, mingon kaninyo, ako distinguish ninyo, kaning table diri ha, kaning table nga ato ang alagaran o gikanan, pulong gini sa Ginoo mo ning table ni mo nang muingon jud ko nimo, di ka pwede mo anhi ka diri kung dili ka born again. Kung naaman ka dili ka born again, wala na nimo, basta ang Ginoo wala nagdawat nimo karon. Mana moabot ang panahon, maluya ra ka, mundang ra ka. Sama sa itong mga kauban at una ba, nangundang nagkalit, wako ka balo. Pero wala ko nasakit nangundang ta, kaya ako magwawali lang ko. Wanang niingon si Apostol Pablo, alaot ko kundi kumuwali. Wanang muwali ko. Pero imposible, kay nga naman, wako ipadala sa Ginoo kay walay kapiro. Di naamo. Wala ko kabalo kung kinsa. Ipanim ako din sa Ginoo ba, dili man tungod sa akong misis, kay nakita ko ni siya, nagsuri-suri dito, nung isunod ko, ni ani ko diri, kay nahimo kong pastor. Diri ko giyasain. Diri ko gitagaaganti sa Ginoo kanang pamilya nako. Although ang akong pamilya na damay, kay nga naman akong pagtuo dako ay ilang pagtuo alanganin. Manang giingon nga din. Maglugos gyud ko pero di bali na basta ako naningkamot ko sa kaugalingong kaluwasan kay nga naman. Nahadlok pud ko nikabot sa Great Tribulation. Nahadlok man po ko sa impierno, wa ba mo nahadlok ka na? Ang usan ako kabutang, ikadlok ka, kanang may impierno ko. Kaya nga naman, dito sa Revelation, ang impierno, torturon ka na sa Ginoo, day and night. Nga ang kalayo ko no, mugawa sa imong aso, mga ulod mo, patukan mo. Nya, di ka na mamatay. Mauna ang gingon sa Bible. Nya, di mo mutuwa na. Abala mo, kung di mo mutuwa, muna kung gikahadlokan. Batay pa niya diri sa 2 Corinthians sa atong gibasa, kanang equaliyog to the unbelievers, not only kanang gitawag og unsa man daw atong i-fellowship, hot righteousness with unrighteousness, and communion with the light, and agreement tuluni kabuok ha. Kanang moagrita sa ilahang mga pagsimba para ato kung niuyon pa ko sa mga pagsimba sa gitudlo sa among mga magtutudlo nga mo nang pamaagi sa pagsimba. Siyempre nag-eskwela ko napay pamaagi sa pagsimba. 5 years ko sa Bible school. Mo nang giingon nga hibaw-an na ko kung unsa na ang pagsimba, maoral tanan. Ang nakalahi lang kaning gitawag og ganang Universal Church. Pero way lain kalahian sa tanan mga simbahan, pero karon ra ta naglahi. Kaya nga naman, dili ta mo agree sa ilang mga gibuhat. Kung doon na may testimonyo, doon na special number, doon na may communion, karon diri wala. Kaya nga naman, ang tunay nga communion, anang kanang pag-anini mo diri ba? That is communion with God. Mo nang dili ta mo agree, kay wata nag-fellowship, sama sa ilang fellowship, nga din, agree po ta sa ilang pagpamaagi, doon na special number, doon na testimony. Manang giingon ako diri wala na testimony diri kay ang ato ang gipaminawan ang testimony lang sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo is the testimony, di ba? The testimony of the Lord are true. Ang iyang gisulti diri gitestify diri tinuod ni maning testimony. Naman dia the testimony of the Lord. And Matthew chapter 6 verse 24 ingon pa niya, no man can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the others. He cannot serve God and mammon. Kabaw mo sa ng mammon? Dili ng pangkik ha? Anong mammon, money ba?
butang sa kalibutan. Wa man ko nag-serve. Pero gusto kag money. O di nag-serve lang gyapon ka kay gusto ka na ang money ihatag na sa Ginoo. Mo nang ningon siya, dili ka maka-serve anang God and Mammon. Kay nga naman, doon nag-idumta ni mo ana, whether kung di ka gusto sa Ginoo or gusto gyud ka manarbaho, gusto gyud nimo ang kwarta kay kung walay kwarta, wala kay makaon. Nga din wa ka nagtuo, man shall not breathe by breathe alone. Wa ka mutuo ato kay ngano gusto gyud nimo kanang pagkaon jud, mo nang naningkamot jud ka, mo nang mo absent jud ka sa pagpangalaga, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, which is mo na ato pagkaon. Mo na yang gingon nag-serve ka ana, kay di na pwede nga nanarbaho ka unya na serve ka sa Ginoo, kinahanglan do na gayoy gitawag og bugat mo kasing-kasing. Mo bitan ang giingon sa Ginoo atong una kung giwali ninyo ang Ginoo, the God of knowledge. Action is with kanang ang Ginoo Dios sa kaalam, ang action ra ang iyang gitimbang. Kung unsay imong pagbati, kung tinuod bagyod ka, nagtuo, o man ang gingon nga Ginoo, kinahanglan mahimo gyud kang born again. Mo nang gingon ang action nimo, mo na gipangita sa Ginoo nga makita man niya. Mabaw ra ba ang Ginoo sa imong naunang kasing-kasing? Si Satanas na hindi kabalo sa itong nauna. Nganong dautan man itong nauna? Kaya mo manggitan na ng mga buhat ni Satanas, mo na nakahuna-huna po ka. Pero si Satanas wa kabalo si muna unang kasing-kasing. Mubitaw ng paampuon ta sa secret aron di makadungog si Satanas. Kay maura na iyang naibawan mga buhat nato. Pero kana una-una wa gid siya kabalo, pero ang Ginoo naibaw gyud na sa una sa ug sa imong kasing-kasing. Unang ningon siya nga pagampo mo sikreto kay ang Ginoo nasayod na. Pero kung magkampo mo nga dito bag at anang tingog na mo nang ningon si Kristo nga din nadawat na inyo yung tubag. Unsa may inyo nadawat nga ang tao nag-glorify ninyo nga ikaw Kristohanon, mahinampuon ka sa Ginoo, nya pag-abot sa kalisdanan di ay wa di katabangi sa Ginoo. Di ba na blaspheme ang Ginoo na? Mas maayo pang dili nimo ipakita nga mahinampuon ka, maminaw kag mga awit sa kanta sa Ginoo, mag-Bible study, magtuon ka sa puno sa Ginoo, which is kung nakay kaaway di isog di ka kayo. O sayang lang, di ba? Sayang na ning pagkabasa-basa nimo sa Bible. Sakit ra man ang inyo na anang gingon. Mo bitaw na ayaw gyud mo pagpakita anhi mo diri kay ngano man mao ni ang balay sa Ginoo, sila wa kay balo kung sa atong gibuhat diri, pero ang Ginoo mo na kani atong gipanulti wala ni nila niya hibaw-an, naglibog sila, nagkuan sila, pero kita gipaliw hayagan ta sa Ginoo kay ngano man gipasabot ta niya. Bisan si David gani wa siya kasabot sa diya nga nagbasa siya sa diya nga niadto sa simbahan, nasabtan niyang tanan kay ngano man na mag-interpretation before prophecy. Mo na yung gingon din di ka kaalagad. Mo na kinahanglan nga kita mahimog yung templo sa Ginoo, dili lang kay mahimo ang Ephesian. Nagsulti gyud siya nga kita mo grow ta. Unsa iyang gingon diri sa Ephesians chapter 2 verse 19 to 22. Now therefore ye are no more stranger and foreigner, but fellow citizens with the saints and of the household of God, and are built up upon the foundation of the apostle and the prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Sa verse 21, in whom all the building faithfully framed together groweth unto the holy temple in the Lord, in whom ye also are builded together for an inhabitation of God through the Spirit. Muna nga gitukod na mo sa Ginoo, nga po'y anan sa Ginoo habitation o habitation of God through the Spirit, pinaagi sa Espiritu, pinaagi sa pulong. Nga gi-build up na ta, maubitan ng hinungdan, nga kita gayod, building nga, tama gyud sa pagka-frame, nga diin mo gruta diya sa balaang templo. Ang templo sa Ginoo balaan gyud nato. Sao na to pagbalaan di nga wa mata na tao pag-usab. Sige lang tagani, pero sige tag-celebrate sa atong unod. Atong gipangita nga sa kalibutan para lang malipay atong unod. Gusto ta musuroy kay malipay atong unod. Sao na lang to imong pagpakatao diya sa Ginoo. Kanang espiritu nga diin ang Ginoo siloso.
Mobita na iyang gingon din sa 19, karon dili na mo estranghero kay templo na gud mo sa Ginoo, gibuild up na mo, dili na mo foreigner, kundi fellow citizens with the saints. Pareha na mo sa mga balaan. Nga di mo na balikon sa Ginoo mga balaan. Sa Ginoo mo na balikon, dili na mga Kristiyanon nga wa nagbalaan, dili nang wala na born again balikon. Born again bitaw ka aron mahimo kang anak sa Dios. He give power to become the sons of God. Saon nimo pagimo become the sons of God? Kanang will of the Father. Mo na yang gingon dinhi, and of the household of God, aron ikaw mahimo kang balay gyud sa Ginoo. Mo nang gingon niya, dili na mo foreigner, mo na nga templo na ta. Kay nga naman, and are built up upon the foundation of the prophet, the apostle and prophets, Jesus Christ Himself being a chief corner. Gipundar na ta sa mga pulong sa mga apostoles o sa mga propeta o kang Kristo Jesus. Ingon nga siya ang chief cornerstone. Ingon siya ang bato ngadto sa mga nagalain-lain o kanto ni kalibutan ni si Kristo. Unya napundar ta sa mga gipropesiya sa propeta o kanang mga gitudlo ni Apostol Pablo. Mo nang kung unsa to'y gisulti ni Apostol Pablo nga niingon siya, know ye not that your body is the temple of the living God. Wa ba mo mahibaw ana? So kung ikaw nahibaw ana, unsa may buhaton nimo? Papuya ang pulong. Unsa man pulong nga papuya? Kanang tuhoy nga na tao kapag usab kay nabautismo nga nagud ka. Ayaw wataang resurrection kundili nabanaw na si Kristo, kinahanglan mabanaw na kakaron aron magbag-o ka. Di man pud ka maborn again kung wa ka nabanhaw. Mo nang kung nabautismo ka, gilubong ka, kinahanglan nabanaw si Kristo, mabanhaw pud ka. So therefore you are born again. Kung ikaw na born again, ayaw na gyud pag celebrar sa imong birthday. Klaro na ginakayo. Kay nga naman, kung birthday pa imong na celebrar, wa pa ka natawo pag-usab. Unod man na, di ba? Ang natawo sa unod man. Ang natawo sa espiritu, asa man atong isilibrar? Kung kita natawo na ta sa espiritu, mo na ito isilibrar, dili na ito isilibrar kong birthday. Mo bitaw ng daghang kayo ang wala katultul ba? Kaya nga ang bisa pa mga magwawali, mga pastor. Ano man, silibrar lang yapon sila. Ang ikatulo, the house of God. Kaning pulong sa Ginoo nagtudlo ni ikaw gitukuran sa Ginoo to be a church of God. Na ang pulong ning nagpuyo nimo kay templo na ka, karon mahimo na gyud kang house. Kanang house ba? Kanang house puy anan na. Atong templo adtuan pa nimo. Kanang wato pa ka sa templo ba? Kanang church ipatukod pa na nimo. Karon natugod na. Naibaw na ka nga templo na ka, kinahanglan papuyunan nimong pulong sa imong kaugalingon aron mahimo na gyud ang kanang pulong sa Ginoo nga mao ang Ginoo. Himuon ka niyag balay, dili na templo. Ang templo is kada Domingo ra bata mo ani dinhi sa templo. Unya ang Ginoo maghimo nimo og balay. Mo na yang giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 5 ha. Ye also as a living stone, ikaw pod usa ka buhi nga bato. Are build up a spiritual house, gitukod pug ka sa espirituhanong balay, and a holy praise, kanang balaanon nga parianon ba, priesthood, kanang mga kaliwat ug kadugo sa mga pari nga mao kana ang magdadayig sa Ginoo, priesthood, to offer up a spiritual sacrifice, kanang mag-offer kana sa espirituhanong sacrifice. Nganong espirituhanong mga sacrifice? Acceptable to God by Jesus Christ. Pinaagi kang Kristo Jesus nga dawaton na niya. Kung unsa ito'y tudlo ni Jesus Christ, mo na itong buhaton, kanang acceptable na sa Ginoo. Katong gitudlo ni Jesus Christ nga i-offer up na ang atong ang kaugalingon ay spiritual sacrifice. So nga na ito pag-offer sa atong kaugalingon, spiritual sacrifice. Kanang muanita din ba? Kanang espirituhanon ba, kanang gibati gyud nimo ang pulong sa Ginoo. Nganong man miani ka dinhi? Anong miani man do ka dinhi be? Number 1. O puro ni number 1 ha, ganita na number 1 man gyud ni. Ikaw anak sa Dios, ug siya imong Dios, di ba? Kung ikaw anak sa Dios,
ang imong Dios mo na siya, mo na mutabang nimo bisan asa mo na kayo kadlo, pasalamati lang siya mo nang ani dinhi sa balay sa adlaw sa Ginoo. Mo man yang tuyo. Manang gingon ha, sa tinuod lang wala ta ni anhi diri sa simbahan. Nga naman kay kita magsimba lang. Kay kita na kay kita na bautismuhan. Wala ta ni ani diri kay kita nagtuo.